Amen. Plakpakan itong Ginoo. Yes, Lord. May isutuguti ko ninyo sa pagbasa diya sa Salmo 138, versikulo 4. Nagaingon din ni mga igsoon, ang tanang hari sa kalibutan, magdahig kanimo o Ginoo, kay nadungog nila ang mga pulong gikan sa imong baba. Mga igsoon, ang pulong sa Ginoo mo'y makahatag kanato og kadasig, makahatag kanato og kalig-on, makahatag kanato og kanang magpadayon ta sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Kung mga igsoon, ganyo po ang tanan, manindog ta atong awitan nato ang atong buhi nga Dios. Ito sa awitan, katagbawan, ang pulong mo Ginoo, kinabuhi ko. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sa makakusang nabugaon kanimo. Tubig ka sa katagbawan, Lord. Tubig ka sa katagbawan. Wala'y katapusan. Pagkalingod na tagatahon. Ibati ko ang sawan sa tubig mo. Bumuti ako. Karoon Ginoo ay lain, Lord. Wala'y laging makakatwag. O Diyos ikaw, Hallelujah. Bala ang Espiritu. Tubig ka sa kinabuhi ko. Atong balik na isa ang pulo mo Ginoo. Ang pulo mo Ginoo. Yes, Lord. Kinabuhi. Salamat ito. Sa makakusang nabugalo kanino. Tubig ka sa katagbawan. Wala'y katapusan. Pagkalingod nga tagatahon. Ibati ko ang kauhaw, Lord. Ibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bumuti ako, Hallelujah. Kanong Ginoo, wala'y lain, Lord. Wala'y lain makakatbaw. O Diyos ikaw, Lord. Bala ang Espiritu. Tubig ka sa kinabuhi ko. Una ako, Lord. Una ako. Kabawan ko. Sa tubig ko. O Ginoo. Una ko. Una ko. Yes, Lord. Kabawan ko. Hallelujah. Sa tubig ko. O Ginoo. Una ko. Una ko. Kabawan ko. Sa tubig ko. O Ginoo. Ibati ko. Ibati ko ang kawaw sa tubig mo. Bumuti ako. Karoon Ginoo.